Atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, kadtong mga katawhan sa Dios ug kadtong dili. Pinaagi lamang sa pagtan-aw, lisod ang pag-ilatali sa katawhan sa Dios ug niadtong dili. Apan, ang Dios nagpukaw kanato sa usa ka paagi sa pag-ilatali kanila. Busa, karong adlaw, tun-an nato ang bahin sa kamahinungdanon sa pagsaylo o kung sa unsang paagi mailhan ang katawhan sa Dios. Tungod kay ang bag-ong kasabutan sa pagsaylo nagtugot kanato sa pagbaton ug mas dako nga paglaom sa langit, kita kinahanglan nga mugiya sa daghang mga kalag sa pagtuman niini. Ang kabubut-on sa Dios nga anaa sa pagsaylo, importante kaayo. Kini tungod kay ang Dios mao ang atong manluluwas. Unsa kadako ang bili nga gibutang sa Dios sa pagsaylo? Unsa ang kabubut-on sa Dios mahitungod sa pagsaylo? Atong ablihan ang Numbers chapter 9. Atong tan-awon ang chapter 9 verse 1. Atong tan-awon ang Numbers chapter 9 verse 1. Ang Ginoo misulti kang Moises dito sa kamingawan sa Sinai sa unang bulan sa ikaduhang tuig sukad sa ilang pagbiya sa Ehipto. Ang Ginoo miingon, pasaulog gayud sa mga Israelita ang kasaulugan sa pagsaylo sa gitakda nga panahon niini. Ipasaulog gayud sa mga Israelita ang kasaulugan sa pagsaylo sa gitakda nga panahon niini. Kang kinsang kabubut-on kini? Pinaagi sa pagsaylo ang Dios mohatag sa gingharian sa langit, kaluwasan ug kapasayloan sa mga sala. Kini mao ang kabubut-on sa Dios. Mao nga ang Dios miingon, ipasaulog sa mga Israelita ang pagsaylo sa gitakdang panahon. Apan, sumala sa balaod sa daang kasabutan, kadtong mihikap sa patay nga lawas, mahugaw sulod sa usa ka semana, ug busa dili sila makasaulog sa pagsaylo. Para sa ila, gihatagan sila sa Dios sa kahigayunan nga masaulog ang ikaduhang pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 6. Apan dihay mga tawo nga nahugaw tungod kay nakahikap man silag minatay, busa wala sila makaapil sa kasaulugan sa pagsaylo ni anang adlaw. Nangadto sila kang Moises ug kang Aaron, ug miingon sila kang Moises, hugaw kami tungod kay nakahikap man kamig minatay, apan nganong dili man kami pahalaron sa halad, alang sa Ginoo sa gitakda nga panahon, niini uban sa mga Israelita. Si Moises miingon kanila, paghulat kamo kay pakisayran ko pa sa Ginoo, kung unsay iyang isugo kanako. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kung nahugaw sila, o ang ilang kaliwat tungod kay nakahikap silag minatay, o nagpanaw ba hinuon sila sa layo, makasaulog gihapon sila sa kasaulugan sa pagsaylo. Sanglit ang pagsaylo kinahanglang sa ulugon, gitugutan sa Dios kadtong magsaulog niini sa ikaduhang bulan. Sumala sa verse 5, ang mga Israelita nagsaulog sa pagsaylo sa kilom-kilom sa ika-14 nga adlaw sa unang bulan. Apan ang Dios mihatag og ikaduhang higayon niadtong dili kalikayan nga dili makasaulog sa pagsaylo sa unang bulan. Mao nga sa verse 11 kini nahisulat, apan sa ulugon nila kini sa pagkagabii sa ika-14 nga adlaw sa ikaduhang bulan, kanon nila ang ilang gihalad uban sa pan nga walay patubo ug mga pait nga utanon. Kinahanglan nga wala gayoy masalin niini sa pagkabuntag ug dili nila kini balian sa bukog. Sa ulugon nila kini subay sa mga tulumanon, bahin ini. Verse 13. Apan ang wala mahugaw ug wala usab magpanaw nga dili maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo, kinahanglan nga hinginlan gikan sa iyang mga kabanay. Kinsa ang nagsulti niini? Gipadayag sa Dios ang iyang kabubut-on pinaagi ni Moises. Unsay mahitabo niadtong mapakyas sa pagsaulog sa pagsaylo? Ang Dios miingon nga sila hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Sa laing pagkasulti, tungod kay sa Philippians chapter 3 verse 20, nahisulat, ang atong pagkalungsuranon atua sa langit, unsay mahitabo sa ilang pagkalungsuranon? Kuhaon kini tungod kay dili sila kwalipikado.
Kang kinsang kabubuton kini. Kabubuton kini sa Dios. Samtang nagsangyaw, gidasig nato ang uban, kinahanglang sa ulugon ninyo ang pagsaylo. Apan, ang mga tao kasagaran mo tubag, ang importante mao ang pagbaton ug pagtuo sa Dios, dili sa pagsaylo. Apan, dili ba ang pagtuo sa Dios nagpasabot nga kinahanglang sundon nato ang tanang pagtulunan sa Dios? Kung kita mo tuo sa Dios, atong katungdanan ang pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Apan, kung ang usa mo angkon nga mituo sa Dios apan ang ilang mga lihok wala magpakita sa ilang pagtuo, kini dili tinuod nga pagtuo. Kung ang bisan kinsa mapakya sa pagsaulog sa pagsaylo, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Kini mao ang sugo sa Dios. Kung atong tan-awon ang atong palibot karon, adunay daghang mga simbahan. Ingon sa gipahayag sa Biblia, sama kadaghan sa balas sa baybayon, adunay daghan kaayong simbahan. Apan, kung dili nila sa ulugon ang pagsaylo, asa sila mubarog? Asa sila hinginlan? Atong ibutang kini sa simple. Nagpasabot kini nga dili sila katawhan sa Dios. Dili kini ang atong paghukom, kundi ang paghukom sa Dios. Kung ang Dios mihimo sa maong paghukom, maangkon ba nila ang gingharian sa langit ug ang kaluwasan? Dili sila makabaton sa bisan haing kanila. Busa, para kang kinsa gitukod ni Jesus ang pagsaylo? Siya miingon nga kini alang kanato. Wala ba kini gipasabot sa Dios kanato? Samtang ang pagsaylo adunay lain-laing mga kahulugan, labaw sa tanan, ang sugo sa pagsaulog sa pagsaylo, mao'y usa ka mando gikan sa Dios. Ang kamatuoran nga nagpakita sa iyang kabubuton. Busa, kadto lamang nagsaulog sa pagsaylo ang maisip nga tinuod nga mga magtotoo o katawhan sa Dios nga adunay pagkalungsuranon sa langit. Mga igsuon, una-una ang langit ng pagkalungsuranon. Unsay buot ipasabot sa pagkalungsuranon? Makapuyo ka ba ni ana nga nasod? Siguradong makapuyo ka sa maong nasod. Atong gihuptan ang langit ng pagkalungsuranon. Unsay nagpamatuod ni ini? Dili ba ang kasabutan sa Dios pinaagi sa pagsaylo nagpamatuod ni ini? Mao nga nasulat sa Numbers chapter 9, kung adunay mapakya sa pagsaulog sa pagsaylo, kinahanglan nga hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Kabubuton kini sa Dios ug balaod sa langit. Bisan pa niana, adunay daghang mga tawo nga wala magsaulog sa pagsaylo ug bisan pa nag-angkon nga nagtuo sa Dios, nga nag-ingon, makaadto ako sa langit, ako mapasaylo ug maluwas. Bisan pa niana, kinahanglan natong masabtan na kini mao lamang ang ilang mga pasangil. Dili ang kabubuton sa Dios ug kita kinahanglan nga dili malimbungan nila. Ang Biblia nagtudlo kanato kung si bisan kinsa mapakya sa pagsaulog sa pagsaylo, sila kinahanglan nga hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Mao nga ang Dios naghatag og kahigayunan sa ikaduhang bulan niadtong dili makasaulog sa pagsaylo sa unang bulan tungod sa dili kalikayan nga mga kahimtang. Apan kung mapakyas gihapon sila sa pagtuman niini, nan dili sila makaingon nga sila nagtuo sa Dios. Ipadayon nato ang verse 14. Kung ang usa ka langyaw mo puyo tipon kaninyo ug buot siyang moapil sa kasaulugan sa pagsaylo, sumala sa mga lagda ug tulumanon niini, makahimo siya pagbuhat niini. Ang maong balaod alang kaninyo ug sa mga langyaw. Ang Dios nagsugo, ipasaulog sa mga Israelita ang pagsaylo sa gitakdang panahon, nga nagpasabot nga kini kinahanglan sa ulugon. Apan, sumala sa balaod ni Moises, kadtong nahimong mahugaw tungod sa patay nga lawas, dili makatanyag sa halad ngadto sa Dios, hangtod nga sila maputli. Busa,
Gitugutan sa Dios ang ikaduhang pagsaylo alang niadtong dili kalikayan nga dili makasaulog niini sa unang bulan. Niining paagiha, ang pagsaylo naglangkob sa kabubuton sa Dios nga nagpasabot sa dakong importansya niini. Gipropesiya na sa Dios kung unsa ang isulti sa katawhan niining panahona. Adto ta sa Matthew chapter 7 verse 20. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Unya kun atong tagdon ang mga pulong sa Numbers chapter 9, makasulod ba sa langit kadtong wala magsaulog sa pagsaylo? Kinahanglan hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Mao kini ang langitnong balaod. Usa ka dakong sayop ang pagunahuna nga makasulod kita sa gingharian sa Dios human mausab ang balaod sa langit sumala sa atong gusto. Mao kini ang hinungdan nganong nga si Jesus miingon sa verse 21 nga nag-ingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa unsay iyang ginatuman kabubuton sa Amahan. Dili ba kini nagpasabot nga kadto lamang nagsunod sa kabubuton sa Dios ang makasulod sa gingharian sa Dios ug mahimong katawhan sa Dios? Ang hinginlan gikan sa katawhan sa Dios nagpasabot nga dili ka makasulod sa langit, dili ba? Magpadayon kita sa verse 22. Niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Unsay ilang ginabuhat? Kalapasan. Ang Dios nagpahayag sa iyang hingpit nga kabubuton pinaagi sa pag-ingon. Kung adunay mapakya sa pagsaulog sa pagsaylo, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Bisan pa sa mga pasidaan sa Dios, kining mga tawhana wala magsunod sa mga balaod sa Dios. Sa laing pagkasulti, nagbuhat sila og kalapasan. Busa unsay gisulti ni Jesus kanila? Bisan kung nagsangyaw kamo sa akong ngalan, naghingilin sa mga demonyo sa akong ngalan, ug naghimog daghang milagro, pahawa gikan kanako. Mga makasasala, pahawa kamo. Verse 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini. Angay ba lang natong paminawon ang mga pulong sa Dios og dili kini buhaton? Dili. Bisan pa sa pasidaan sa Dios, kung ang bisan kinsa mapakya sa pagsaulog sa pagsaylo, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Unsa man kung sila dili magsaulog sa pagsaylo, atong tan-awon kung unsay mahitabo. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti o nagtuman niini, may sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili motuman niini, may sama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni atong balaya, natumba kini og nagun-og. Mahimong moangkon sila nga katawhan sa Dios. Apan kung dili nila sa ulugon ang pagsaylo, dili sila ilhon sa Dios ingong iyang katawhan. Mahimong magunahuna sila nga ang pagtambong lamang sa simbahan, nagpasabot nga giila sila sa Dios. Apan sa pagkatinuod, mao kini ang paagi sa pag-ila sa Dios sa iyang katawhan. Kinahanglan natong masabtan kining higpit nga kalainan sa gingharian sa Dios. Mao nga ang titulo karon, mao ang kadtong katawhan sa Dios ug kadtong dili. Kinsa ang katawhan sa Dios? Kinsa kining mga tawhana nga nagsaulog sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan? Giila sila sa Dios nga nag-ingon, kamo mao ang akong katawhan. Ang Dios naghatag og ebidensya alang niini.
Unya, kumusta kadtong wala magsaulog sa pagsaylo? Ang Dios moingon, sila hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Sa ato pa, nawad-an sila sa ilang kwalifikasyon. Adunay daghang mga simbahan sama sa balas. Apan, kung pangutan-on, gisaulog ba nimo ang pagsaylo? Ug ang ilang tubag maoy dili. Nan, bisan tuod sila nag-angkon nga sila nagtuo sa Dios, ang Dios ba makaila kanila? Unsa ang gisulti sa Dios sa Matthew chapter 7 verse 23? Palayo ka nako, kamo nga nagabuhat og kalapasan. Mahimong moingon sila, Ginoo Ginoo, wala ba kami nagsangyaw sa imong ngalan o sa imong ngalan naghingilin sa mga demonyo o naghimog daghang milagro? Bisan giunsa nila pag-angkon nga sila nagtuo sa Dios, sa mata sa Dios, dili sila iyang katawhan. Unya, kinahanglan nimong isangyaw kining mahinungdanong kabubuton sa Dios ngadto sa kalibutan. Gihatag sa Dios ang iyang kabubuton pinaagi ni Moises, ug gimantala ni Moises ngadto sa katawhan ang tanang pagtulunan nga iyang nadawat gikan sa Dios. Kinahanglan natong buhaton ang susama. Kinahanglan natong isangyaw ang kamatuoran nga una natong nadunggan sa tanan sa atong palibot. Mao kini ang kabubuton sa Dios kung adunay mapakyas sa pagsaulog sa pagsaylo. Kinahanglan nga hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Ang Dios miingon nga ang maong mga tao dili iyang katawhan. Ug sa bag-ong kasabutan, si Jesus usab miingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nga nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Panahon na nga atong isangyaw ang kabubuton sa Dios sa mga tao sa kalibutan nga mag-ingon, tan-awa, dili ba ikaw anaa sa kahimtang diin ang Dios moingon, palayo ka nako, kamong mga nagabuhat ug kalapasan. Isangyaw nato ang kabubuton sa Dios, dawaton man nila kini o dili. Mupadayon kita sa basahon sa Isaiah chapter 51. Isaiah chapter 51 verse 4. Pamati ka nako, akong katawhan. Hain ang ilang pagkalungsuranon. Ang ilang pagkalungsuranon anaa sa langit. Busa ang Dios nag-ingon, pamati ka nako, akong katawhan, kamo nga adunay langit mong pagkalungsuranon. Uog patalinghog ka nako, akong nasod, ihatag ang unsa, ang usa ka balaod. Ang balaod nga gikan sa Dios. Sa panahon sa daang kasabutan, giproklamar sa Dios ang balaod sa daang kasabutan pinaagi ni Moises, ug sa panahon sa bag-ong kasabutan, ipahayag sa Dios ang balaod gikan sa Sion, di ba? Ihatag ko ang usa ka balaod ug ang akong hustisya mahimong kahayag ngadto sa kanasuran. Mudali ako pag-anha ug luwason ko ang mga katawhan. Ako mismo ang magmando kanila ug maglaom kanako ang kapuluan ug musalig sila kanako. Hangad sa kalangitan ug tan-awa ang kalibutan, kay mahanaw ang kalangitan sama sa aso, ug madunot ang kalibutan sama sa bisti, ug mga matay ang mga nagpuyo niini sama sa mga tagno, apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod, ug dili gayud kini matapos. Pamati ka nako, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa akong balaod. Unsa? Ilang gisunod ang balaod sa Dios. Sanglit ang focus karon mao ang pagsaylo, atong hunahunaon ang pagsaylo. Kung ang bisan kinsa nga dili magsaulog sa pagsaylo, Hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. dili ba gipahayag sa Dios ang balaod sa pagsaylo? Busa ang Dios nag-ingon, pamati ka nako, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa akong balaod, ayaw kahadlok sa pagtamay sa mga tawo. Adunay mga tawo nga nagbutang-butang kanato, nga nag-ingon, mga legalista sila nga nagtuman sa balaod ni Moises. Tungod kay wala nila gisaulog ang pagsaylo, sila naghulagway kanato nga negatibo aron ipakamatarong ang ilang kaugalingon. Mao nga dinhi niining bersikulo, ang Dios nagsulti kanato nga dili nato tagdon ang ilang mga pulong. Iyang gipasabot, pamati lamang sa akong mga pulong. Pag-focus lang sa akong gitudlo kaninyo. Dili ba siya mihatag kanato niini nga mensahe aron kita dili matarog sa ilang mga babag?
Atong tanawon pag-usab ang verse 7. Pamati ka nako, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa akong balaod, ayaw kahadluki ang pagtamay sa katawhan, ug ayaw ikaguol ang ilang pagbiay-biay. Kanon sila sa anunugba sama sa bisti, ug kutkuton sila sa ulod sama sa panapton gikan sa balhibo sa karnero, apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod, ug alang kini sa tanang kaliwatan. Mupadayon kita sa verse 11. Ug mamauli ang mga tinubos sa Ginoo, ug mag-awit sila nga moadto sa asa sila moadto? Jerusalem. Dili ba ang Sion mao ang syudad sa mga kasaulugan sa Dios? Dili ba ang pagsaylo mo'y kasaulugan sa Dios? Busa kadtong wala magsaulog sa pagsaylo, wala mahibalo kung asa ang Sion, mao nga dili sila makasulod sa Sion. Dili ba kini mahimong klaro kanato? 이와 같은 가르침을 우리가 명확하게 이해할 수 있지 않습니까? Sila nga moadto sa Jerusalem, mahulagway sa ilang nawong ang kalipay nga walay katapusan, makabaton silag kalipay o pagmaya, ug mahanaw na ang kaguol ug ang panghupaw. Mupadayon kita sa verse 16. Gibutang ko ang akong mga pulong diya sa inyong bakba ug gitaguan ko kamo diya sa landong sa akong kamot. Gikyad ko ang kalangitan ug gipahimutang ko ang sukaranan sa kalibutan. Umingon ako sa Jerusalem, ikaw mao, kinsa sila ang akong katawhan. Kini nahisulat nga ang mga nagpuyo lamang sa Sion ang gitawag nga akong katawhan. O kini ngano nga kinahanglan natong tudluan ang daghang mga simbahan sa kalibutan nga wala magsaulog sa pagsaylo. Adunay mga nalimbungan tungod sa ilang kakulang sa kahibalo. Kinahanglan natong ipahibalo kanila. Kinahanglan pahibaloon nato ang tanan mahitungod sa pagsaylo aron makabalik sila sa Sion, di nagpuyo si amahan ug inahan. Kinahanglan mapuanguron natong isangyaw ang pagsaylo ngadto sa mga tawo sa atong palibot nga wala makaila sa pagsaylo. Sa pagkakaron, atong gitun-an nga ang Dios naghatag og kaluwasan ni adtong nagsaulog sa pagsaylo ug niila kanila nga iyang katawhan. Karon, atong tan-awon kung unsay mahitabo niadtong dili motuman sa pulong sa Dios pinaagi sa pag-adto sa Jeremiah chapter 11 verse 1. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 11 verse 1. Gisugo sa Ginoo si Jeremias, matnguni pag-ayo ang mga lagda nining kasabutan ug sultihi ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem. Ingna sila nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, tinunglo ang tawo nga dili motuman sa mga lagda niining kasabutan. Unsa ang ilang dangatan? Ang pagsaylo ba mga pulong usab sa Dios? Kini mao ang mga pulong sa Dios sa kasabutan. Tinunglo ang dili motuman niini nga kasabutan, nga akong gipatuman sa inyong katigulangan sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Ang dapit nga daw hudno alang kanila, gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan, aron sila mahimo kang unsa? Akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Kinsa kadtong nagtuman niini nga kasabutan? Sila ang tinuod nga katawhan sa Dios. Ang Dios mihimo og tin-aw nga kalainan pinaagi sa pagsaylo, kadtong dili motuman niini nga kasabutan, dili iyang katawhan. Mga igsuon, kung gusto nimo mosulod sa langit ug maluwas gikan sa silot sa impyerno, kinahanglan adunay kaalam sa pag-ila sa pulong sa Dios sa Biblia. Atong tan-awon ang verse 4. Nga akong gipatuman sa inyong katigulangan sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Ang dapit nga daw hudno alang kanila. Gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan, aron sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Gingnan ko sila nga kung sila magmatinumanon, tumanon ko gayud ang gisaad ko sa ilang katigulangan, nga ihatag ko kanila ang tabunok kaayong yuta nga ila nang gipanag-iya. Mitubag ako, matuman ka na, o Ginoo. Verse 6. Unya giingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa mga syudad sa Juda ug sa kadalanan sa Jerusalem. Isangyaw dito ang akong gisulti. Sultihi ang katawhan sa unsa may atong buhaton, pagmatngon sa tanan nga nahisulat sa kasabutan ug sa pagtuman niini. Dili ba kini nagtudlo kanato sa pagsunod kanila?
7절입니다. Verse 7. 내가 너희의 Pasidan-an ko na sila sa pagtuman gayud sa akong sugo sa dihang gidala ko ang ilang katigulangan gikan sa Ehipto o nagpasidaan gihapon ako kanila hangtod karon. 너희는 내 목소리를 청종하라 하였으나 Sa laing pagkasulti, atong gihatag kanila ang pulong sa Dios nga nasulat sa Numbers chapter 9 nga sila hinginlan gikan sa katawhan sa Dios kung dili nila sa ulugon ang pagsaylo. Apan wala sila mamati o nagpadayon hinuon sila sa ilang pagkagahig ulo o pagkadautan. 내가 그들에게 Gisugo sila sa pagtuman sa kasabutan, apan midumili gayud sila. Busa gipahamtangan ko sila sa tanang silot nga nahisulat sa kasabutan. Unsa ang nahimong resulta? Ang mga pulong nga nahisulat sa chapter 11 verse 3. Tinunglo ang tawo nga dili motuman sa mga lagda niining kasabutan. Gipadapat kanila. 그대로 이제 일어나게 되었습니다. Verse 9. Unya miingon ang Ginoo kanako, ang katawhan sa Juda ug ang mga taga Jerusalem misukol kanako. Mibalik sila sa mga sala sa ilang mga katigulangan nga wala sila mamati. Sa unsa sila wala mamati? 우리 지키기를 원하시고 Bisan tuod gipakita sa Dios kanila ang iyang kinasingkasing nga pagsaulog sa pagsaylo. 그들이 Sila wala mamati sa akong mga pulong, misunod sila sa ubang mga Diyos aron sa pag-alagad kanila. Busa, tungod kay ang mga simbahan karon wala magsaulog sa pagsaylo, bisan tuod sila misinggit Ginoo, kinsa ang ilang gisimba? Nagsimba sila sa Dios adlaw pinaagi sa pagsimba sa Domingo, Pasko o pagtahod sa cross. 행동을 하니까 하나님께서 Mao nga ang Dios miingon, misimba hinuon sa mga Diyos. Ang Juda ug ang Israel naglapas sa kasabutan nga gihimo ko uban sa ilang katigulangan. Verse 11. Busa ako ang Ginoo magpasidaan kanila. Unsa iyang buhaton? Nga pahamtangan ko sila katalagman og dili gayud sila makaikyas. Kung magpakitabang sila kanako, dili ko sila pamation. Unya ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem mudangop og magpakitabang sa mga Diyos nga ilang gihalaran. Apan ang maong mga Diyos dili makaluwas kanila inig-abot sa katalagman. Ang Dios nagtukod sa balaod sa kinabuhi aron sa pag-abli sa dalan balik sa langit alang sa mga makasasala nga nakasala sa langit o gipapahawa dinhi sa kalibutan. Apan bisan pa sa iyang mga paningkamot, sa pagpahibalo ni ini ngadto sa tanang katawhan, sila nagdumili sa pagpaminaw. Karon, ang mga tawo nagsaulog sa pagsimba sa Domingo, matag simana ug Pasko kausa sa usa ka tuig. Tungod kay kining binuang nga mga buhat sa pagsimba sa Dios adlaw, nagakahitabo sa mga simbahan nga nag-angkon nga mituo sa Dios, kinahanglan natong ipahibalo sa tanang katawhan niining panahona nga ang Dios nag-ila, tali niadtong iyang katawhan ug niadtong dili. 가르쳐주고 계신다는 것을 우리가 분명히 이 시대 만민들에게 알려줘야 됩니다. Ang matarong nga Dios naghatag sa tanang tawo og kahigayunan. 그래서 Ang tanang pagtulunan sa Dios maoy mahinungdanong mga butang nga magpaila kung kita katawhan ba sa Dios o dili, o kung kita kwalipikado ba o dili alang sa langitnong pagkalungsuranon. 굉장히 중요한 어떤 요소이기 때문에 Busa, dili gayud nato sila kalimtan. Nang hinaot ko nga ang mga miyembro sa Sion, musangyaw sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa Biblia, nga kung adunay gustong mahimong katawhan sa Dios, kinahanglan tumano nila ang pagsaylo. Ako nagampo nga pinaagi sa pagbuhat sa ingon, ang tanang pamilya nga ana ay hugot nga pagtuo mapanalanginan, ug ang tanan natong mga kaigsuonan sa Sion, makadawat og dugang nga mga ganti sa langit. Pinaagi niini, gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.